Naghiusa silang tanan sa pag-ampo sa Dios. Mingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaas kanila. Misulti ka pinagi sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon nga gilamdagan sa Espiritu Santo. Nganong nasuko man ang mga dili Hudiyo o nganong naglaraw man ang katawhan o mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa kalibutan o ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo o sa iyang Mesiyas. Kay sa pagkatinuod ni ining maong siyudad, si Herodes o si Poncio Pilato nagahiusa sa mga dili Hudiyo o sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan, apan pinaagi ni ining ilang gibuhat ang tanan nga imong gitokda nga mahitabo. O karon Ginoo, tan-awa kining mga hulga nga ilang gibuhat og hatagig kaisog kaming imong mga sulugoon sa pagsulti sa imong mensahe. Ituyod ang imong kamot aron sa pag-ayo og itugot nga mahimo unta ang mga butang nga katingalahan og ang milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Hesus. Human silang mag-ampo nangayo nauyog ang dapit nga ilang gitigumanan og silang tanan nagpuno sa Espiritu Santo og sa walay kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Ang